Dos ka lukos, oh. Dako, oh. Kila-kila rin sa lukos. Sila yan, Aman, nice one. ayos lang gali. Alam mo makagaw. Ha? Wala, ang mobile ko eh. Bitin ko rin ito. At 220 na? Oo. 250 ha? Kila-kila yun eh, Migo. Ay, 250 Kumuman na na. duro ta. Yeah. Okay, no na? Kilo abi Migo, be? Oo. Dress job. 23 port. Mga 500 laps. Yan Ang nila. mga boss, iswa mo na Wow, lang. wala. Left ko pa. Direkto ko na to. Ragger pa sa. 3 kilo, no? Wow. Ang isda nila yun. Bagay na mag-inom. Informa, no? Ang kakahang na. Basket kami dyan na. Ayaw ni mo. Patas.